As soon as possible ato gyud sugdan sulod sa akong termino. Sir Teddy, ang imong ikaduhang project nga imong gimension para sa himsog nga kalawasan sa tibuok Inabangnon, ningingon ka nga imong ipatuman kay naa nalagi sa balaod ang free dental check-up sa tanang Inabangnon. Sir, kano saan nimo ni sugdan kung naa ka sa Inabanga as municipal kagawad o unsaon nimo pagsugod, sir? As soon as possible ato gyud sugdan sulod sa akong termino. Magsugod na ta sa project pinagi pagbuhat og sa usa ka tawag nga Project Task Force composed sa DOH personnel, mga barangay head doctors, barangay dentists, and barangay nurses, midwives og BHW. Aron istoryahan nga mahimong available nato sa Inabanga atong i-set up sa pinakamadaling panahon. Nya kani sir, akong na-imagine sir, involved yun ang atong DOH anino o siguro ang ato kong Provincial Health Office. Kaya makapangayo pud ka og suporta ani sa probinsya sir, no? Sige, thank you very much.